Unsa day ka? Unsa day ka day? Nanghugas. Nanghugas. Happy birthday ha. Nanghugas lang yung birthday. Mayo day. Kada bay. Nalami na imong regalo na ko bay. Kaya day. Ikaw sa regalo na ako bay. Ay saba bay. No. Oh, bitaw. Balik. Balik. Kausa. Uy, sabay sa yun. Sabay ba sabay? Ito. Shout out sa atong mga Shout out ko sa akong mga kaubanda na mga downline dia. Shout out ko sa kuya. Brad, I love you. Love you, bro. Kita ko sa utin ako. Guys, I love you. Hindi na. Utin na. Butin din na. Kinsa birthday? Happy birthday nimo. Ha? May gotin sa na yun. Mas budong eh. Hey, Hey. welcome to my vlogger ka. Hi guys. Welcome to back to my channel. Subscribe mo sa channel lang. Subscribe sa iya sa Akura. Renz TV, Tatak, FRM. Kita ko kayo ng akwit yung. Pwede mo na no? Siya. Ira ba bay? Pwede na bay. Ka bay. Wala ka to bulay eh. Wala na nag-Brad, wait, hindi po eh. Nya. Happy birthday. Kinsa birthday? Kasi- Duha ka buhok birthday no? Oh, ni DC. Shout out kay DC. Love ka na ako. Love ka na mo. Ano lang. Guys! Si DC. Nabusog 9 months. Guys, ayaw kalimtin nyo guys. Madahin ko pagkakapitan guys. Ayaw ko ibuto para mabuto mo. Okay! Takpan ni! Tawa oy. Ay, kulo. Ay. Uya, asa ka naman? Nakasbukid ya. Ya, asa ka naman? Bay, usap sa inyo. Usap, bay. Happy birthday. May kaon. Welcome to my vlog. Harley Quinn guys. Joker wala. Sumpa sila nga dito. Mapalang nga din. Maluto. Nag-stick. Ayay! Basket sila. Unsa dia. Sa itlog. Sitlog. Hindi man ako sa'yo. Ngid. Iskot na lang na vlogger. Ban. Iban sa YouTube, Iban. Isunod sa ako, Ban. Iban na, ipiskot din kayo na vlogger. Huwag kayo. Mo din nilang kuan. Hugasan. Di man naghugas ang birthday. Guys, na may i-ads bad. Guys. Iban, mga kadoko, mga kahangad. Nakaya sa inyo. Ako kan, mga new skin kan bagi pa skin sa email. Hoy! Wala ka bay. Ayaw bay ha. Ayaw ha. Skin. Gimal ka. Censored. Bawal ito, bawal. Mahal to, mahal. Mahal to. Todo iskinin wag panghatag. Panghatag na sila nagbasiyo.
Give away, puro basiyo. Di ba ako puro basiyo. Yun, ikaw man. Sa regalo niyo muna ako, bay. Sa regalo niyo muna ako. Sumunso, adulto. Kinsa may nabunutan. Uy, regalo na ko. Gan. Unoy. Kinsa bay? Nade beli video Christmas. No, Winner Christmas tea. Happy Christmas. No. Okay, shout out tayo ni mo. Ni Ski. Kaman, ilom naman. Uy, ngilam naman no. No? Nginom ano. Nakatamak ko dirig momho. Lami kay balay dire kay nakatamak ko momho. Huwag na natin nagkaya sa balay, guys. Ito lang, mga hubog nila. Nangabuang na, guys. Guys, subscribe mo sa channel, guys. Guys, subscribe. Hoy, kita ako intro ba? Okay, intro. Shoutout tayo kung ako asawa. Sorry ako sa asawa. Shoutout ko sa kumbana, Charlang. Kisay mo ba na? Shoutout tayo ko sa kagalingon. Shoutout! I-mention mo kasi yung mana. Bana. Birthday bitaw na yung birthday ni mo. Nasa gawas. Sige. Try. Bye. Patay daw mo. Siya mo ba? Okay ra na yung hotel ba? Ha? Ano pa pre ba? Joke yung low quality ba? Joke yung low quality. Oh! Lumpio, bay! Lumpio, bay! Low quality. Ang nagtawala na kasi Pulin. Di ba Pulin ha? Ay kami natawala nila. Ay hindi mo kung ano di proud hindi siliktaw sa kukuhan din tayo. Mong trader di kayo Pulin dito. Trader. Yeah, trader. Ay magbuwag yung Pulin na. Ayahaya gawin. Yaya kayo na yung boy. No, yaya kayo. Naka na kayo na chance. Si magtaro na ako. Bito. Yaya kayo no. Ang Harley Quinn no. Gaya kayo. Abay. Hold up. Animal. Saan mo ginom bay? Bawal na bay. Bay. Sa regalo ni mo na ako bay. Regalo ni mo na ako. Munta na dahil kung gusto nagpumudok. O sa regalo ni mo na ako. Utin. Anak ko yung anak. Uy, anak. Lumina, pila makabok. Pila kabok. Dua kabok. Kung ka mo Dayon, dyan ka lang. Karong dayon magawas no. Karong dayon. O, nagkaroon ni Koto. sundan din ba? Sundan. Ito, try. Kambal ang gusto nun. Sige. Kambaloy. Ayun, kambal kayo dungan maladuha. So, salamat na natin kambal na ni Bogdog. Daday kambal. Usaram na kaiyo eh. Sige dayon. Maban bay. Pwede. Ay, subscribe niyo na mo support hub, guys. What's up? Nag-abuse sa buhay. Hindi mo na tako yan. Sige. Video ka na pa. Sige. Korta. No? Wala mo ko'y kamera mo, ang cellphone lang. Itong pasikat sa Tutay! Wala na yun. Dami. Rich, lugto ng Rich. Rich no? Lugto ng Rich eh. Ay vlog channel to subscribe. Buntis paminaw. Reds TV. Kasi paminaw yun. Kilubos. Gapon ko sa Bugan eh. kape. Pas pala na. Abeli. Biscuit. Sunugon ko dyan yung bola niyan. Kaya kompetensya na sa minin sa Pil ko kape. niya, pil. Kaya ako apply. May buot apply. Gusto kong ganahan. Piste ka. Maganda kayo. Huwag mo kung may met manlok mo ko. Piste ka nung badyakan ka na ako. Bito. Pwede man na bay, no? Pwede ra ka sa spy gadto. Guys, nami ka kompetensya diri. Duha mi kabuk siya usara.
Pero alkansi lang mi kay tsuraan siya kami gwapo rami. Pwede eh. O sa ito makastorya diri sa junior yan natin kapag na siyang na. Makagapa ba yan na? Hoy, join day mo sa company ni Polino na mahani siya ang amo. General Dia. Ano to? General Dia. Ano to? General. Masama mo makastorya sa inyong company Polin. Hi vlog. Kinsa mo to? Ayay, nang lood. Nunood ako yung Polin, mo na lang. Awayo na lang ang perminti ni Polino bantog nung nanira ko gwapo niya, iyara ko yung nanaon. Ayay, igog ka na buhay na mo. Iyan sa phone ay. Iyan sa phone. Baylo tabi. Pero ako mag-video. Ayun ba? Asa mo makistorya sa ko vlog? Asa mo makistorya? Uli na. Asa mo makistorya sa ko vlog, Pao? Okay, boot. Cute! Asa mo makistorya sa ko vlog, Dam? Pag-subscribe. Gibukol na lang. Dang, asa mo makistorya sa ko vlog, Dang? Silos na nasa budang may sweet kita doha. Ang silos na kay. Cute man taon niya. Ay, magalimot sa pag-subscribe sa ko channel, ha? Dili lagi ma-zoom. Kan ba doon di na siya mukhaan dyan sa diyong itan. May ganaon ba? Kaon. Kaon. Sige lang, okay na. Hey, ikaw ba ako gihot biyan para mukhaan kay pare ko na mo gasa. Ikaw sa Loy, dapat ba? Di ko kayo man ako kaon. So gol ito. Sili. Napa man day unggoy diri. Ay. Naribatan dyan. Bakit anjo ko da? Lawan, wow kita na ganito na. Naka-plus kayo, naka-plus. Oh, plus 5. Oh, plus 5 subscriber no. Buta na ni Pulin, di ko na ni Pulin kay perminti na lang ko awayon na ni Pulin. Murag. Kabawas dahil na. Naribat dayon eh. Balik. Anso ko man. Masa to? White log. Kaya. Usa na lang. Usa na lang yung giwagtang ko yun. Di may lusa na yun no. Kisgut na kain. Usa na lang gani. Usa na lang giwagtang ko yun. Kung ano ba, unsay feeling niya, ikaw itlog ni. Ikaw nawawala itlog. Mag-uot. Katalot. Mag-uot. Magkapyot siguro kung ganito no. Good, kapir. Bulo ka nila vlogger na may pakuna di vlogger kay subscriber tamo. Ano? Aluway. Nagsari ka mag-vlog. What's up mga paa? Ako dito to pa eh. Kung di ka ba? May itlog ako. Wala ka na, sige. May lami. Wala doon. Masasakta na ako kay Loy. Bulok nimo. Missing pala. Nawawala akong itlog. Sila nag-vlog. Ato na po na cellphone ni Dundun. Nagdamok-amok. Iya keyboard. Guys, Iyak ko lang. ay mo galing mo sa akong pag-subscribe sa channel ako ha. Nang masubscribe galing mo, target na mo giveaway. Giveaway na ako. Ay, okay, di mo Mark off. talaga na. Mark, ano man ay. Piskot ni Gal. Scammer mo na yan. Tamuragwa. Ay, sige. Yung nanan, dali mo ha. Yung nanan, dali mo ha. Di na kami. Scammer daw na ka. Doon kayo. Scammer na ka. You have me fellas. Berminti ka man lang mula ba si Modus Pin? Naroon. Anak. Scammer daw na. Mo kay gwapa niya. Naman na. Limpyo na natin. Sige, pa-chat out ka na. Nawawala akong itlog. Pakibalik na. Murag ero eh. Kayo wa. Legit mo ra. Paog dega. Pis na kay mo ha. Ganun ramo na ako ha. Kanina ramo na ako ha. Galingin takay ko ninyo. Dara din ni Dea. Revenge. Ayun, revenge. Ayun. Ha? Hindi ka po. Hi vlog. Hi vlog. Ganina ramo na ako. Alingit na kay ko ninyo ha. Dara din ninyo mga naong ha. Kita na dyan ko sa inyo mga naong.
Dami na abot na po ano. Hi guys, ay mo pa to sa bagi pagsulti niya na. Isulti ng kompetensya natin vlog. Wala jud mo. Scammer ako. Ay magtuwa ng Ikaw may like now. Andiyan na nakapulin, hindi na kami nakapulin. Natulog na ako ni Pulin. Cute. Sabit! Sabits. Wala. Birthday ba yun? Ay, birthday. Ha? Birthday girl. Ay, birthday girl. Manday. Ay jud mo pa to niyan. Mutuog kay mo mura na po tuog. Isa mo na siya, Bi. Buang. Sa ayaw. Bala mo ayaw. Jud to. Mura na mo nito sa buang. Wala mo itik beso na na itlog. Nasunod ako naman, sorry guys. Nakita ka ito ko dyan eh. Paidi. Paidi, kita ayo guys, paidi. Paidi ba? Anoy. Paidi ba? Madawat ba kayo nga naman? Bawal na, bawal. Delete. Bawal na. Murid sa sinisalo yan. Bawal. Bawal to? Delete lang to, delete. Bawal. Nanagay to, uyab si Roxanne. What's up, guys? Yun. Ay, ako na isan sa iyo, ikaw na lang, kanang i-clip. Ang siya man. Apple ba sa vlog? Apple? Oo, kabigyo. Guys, ay magtuon ni Puling guys, basta mo, palit galay mo guys, ako alam mo palit mo sa'yo. Trader na kayo na, Trader. Ay magtuwa na guys, kaya napulaan na ko niya guys, full na kayo ko niya guys. Napuno na kayo full lang. Yay. Kaya daw, pikas daw, ganito. Banat para kapulin. Sige. Tao ka Entertainment ba? mo. Hindi ka tao, alien ka. Entertainment, sige. Banat para kapulin. Sige. Tao ka ba? Kasing English ng pinggan pag inugasan, sponge. Bulok ka sa liman mo video, di man tarong mo nun. Bulok kayo ka mabidyo dong. Kapag ko na lang, boom! Nga na ba? Si Puling ka ba? Yeah. Kasi mahal kita. Ikaw po yun naman ko. Loading. Ganoon na pag-issue yan sa kibon. Loading, bye. Grabe na kay Loading. business-minded si Puling. Kasama na. Lumilipad na namang isip ko. Itlog. Ayay! Mura na gusto. Barka na. Banat para kapulin. Kuling ninyo ito. Mahal kita maging sino ka man. Akin ka lang. Para sa'yo. Bulo ka, mag-video sa inyo malit. Ang luwad na luwad mo. Mag-video sa ako. Tapos yan, sa dapat ko na mag-story. Kamu man tuwa. Sige, focus, Sierra. Sierra. Buhat ka. Pag-vlog, huwag mo yan, uy. Balak pa to noon. Test cut. Driver. Ay, mo buka Diyan, na mo. play. Oo, nun. Brown dito. Kaya, karantaran. Mag-video ba? Karantaran. Para busog kayo ba? Ikaw, hindi na mo ngaon. Hindi na. Guys, na impostor diri guys. Kaya ang iabuk sa una guys. Pambadyaw. Karon wala na pambadyaw na buhok. Pambadyaw galing na iabuk sa una. Ito nga, mansala niyo yung kuling. Hey guys, subscribe to my channel. Ayaw magtuo guys, kanang magpalag galing guys ako yung palag. Tara ta. Ano mo lang tayo? Maligo pa ko, nanimahon ako. Tayo man na ito video, guys. So guys, nalala ko ito ba nga itong video? Nakabuang na sila guys. Nakabuang
buang na sila guys, no? Kaya kung ito mga itong video na, don't forget to subscribe at hit the notification bell para updated po mo sa ako mga videos, no? See you in my next video, guys. I-claim na yung bagin ha. Uy, birthday niyo ba ako? Uy, ayaw kay Ibrahim at tuyin. Ay, si Pauline sa grabe siya sa bulsa. Gitu. Bulok ang video eh. Ini balik. Bye guys.